animal. Ang animal. Panita na sa ko ay. Sige din tanda man. Sige bang panitin. Tungod na sa kong pabutong akong di adobo. Sa ato pa kay naniid mga nagpasabot nga nagbihin sa kapusa ko tuon. Pero ako mo tutuan ng lamig na kayo para nga di na din mo matagamba. Albay mo ulit ko din. Waon ko itong akong tuunon para ninyo. Sige, di ka paniid ha. Ganyan naman ko din. Naghapos mo yung lubot. Hindi ko makita ko sa labok. Pre! Natinsaw ka na Ay, ako kuan pre ka nang. Padung mo ganda ko libang pre niya. Ka nang. Bale, sige, pumikir. Yan sa magikuritong na ka. Wala pre. Ka nang kuan ko pre ka nang. Kanang kalibangon unta ko nuwa ako kalibangon kita nimo pre oy. Pre, kanang ako pre, do na pre. Kaya mo pre, ngay ko sa ilon mo pre. Mo bitaw. Mo sa nga dong ka buangon niya ako pre. Mo nga nagari kinapitan di ka dire. Kay kalibangon mo ka. Da ako kawa pre. O tuturon kay dahil to na pre. Ako aning sa baon. Una pre. Gusto ko ba nga inyo kong pasayloon niya ikarman usa. Kali ko kanto ni Recolex. Sundan lang ko ninyo kaya ato ko magluto. Magluto na po ni ka pre. Magluto na ko dili na ninyo. Karo na ginay mo giluto nga katong ato sa ano tin pagkaluyan ni Percolet. Yaki giaway ni kumarin mo. Puti suko ato kin. Sa luang ako ko dili tanawa di. Ako sa mo dito. Lubot pre. Kasi ko puti ni mo di kada mo. Paingon pa kala kunisa lang kunisa. Mga bitaw pre nga. Aron mo tuo sa to sa Percolet. Katinod anay na gyud sa imong papaniid nilini na gyud to niyo nato. Itsuri pre. Pero mami ko kay ako ni tumaon ato sa libon sunda ko ninyo. Sige pre, ito picture pre niya. Kana pre ha. Natutulog ko magamay pre kan ipakita imo ko pre. Ang dali mo ipakita sa ana. Ay, picture to pre kanang napoy kanang story ba kanang kuan ba? Storycology ba? Story message. Pre Tolex. Yan bisi pa rin ali. Nagluto kog tuna ako sa bawon. Apasa ko niyo sa libon. Ana pre Tolex. Mga ko pasaylo nimo kay si pare alir mga kung nauna nakitaan. Ya ikaw wala ka man. Pasayloan ako daan. Kaon na na pre. Kaon ba ni pre? Oh, nabi kayo tuna ni. O mahimo ni migas tsunami. Sige pre, sige pre. Sige pre, apasa ko niyo sa libon na. Oh, sige na may message na. Patrol kami pre, unuan na ba pre? Sige na, wala problema kay pagod mo sa kanila. Magpabuang ka muna pre. Sige pre, sige pre. Salamat karon 150% na jud na tinuod. Ang ako ang balita ni Tunggal Kulit. Ato na binali. Sus, diri lang ko. Timing kayo kay ang akong gihaling. Wa pag mapaong. Daron dali kay ko nila madumduman ba. Dili kay ko magpalibon. Para ninyo sa ako mga kumpare. Itak-ang tanan ni. Sakto kayo kay giandam na ko daan ang luwag ug ang tubig para kay akong sabahon ang suna. Para sa dupa. Linuta. Be. Sa buwan ka. Karon ang dupa. Nagpadung na to kay ato ba to ni paring alis paring tolets. Di. Dali ra sa kunila madumduman. Kay wala mo ko kay sa libon jud kayo. Naara mo ko sa hawan-hawan o gamay. Para nga sila malipay ba sa akong lutuon. Paniutong sa duha. Tuna. Timplahan ta. Timplahan tadaan para nga dili gyud sila maarakansi. Makahigop din silang sabaw. Busgon ko tong akong duha ka kumpare. Kay nangayo ko ko pasaylo kay nakasa ko nila kay nag-adobo ko pabuto. At pinagdaghan kayo. Dayon atong sigaan. Mintas wala pa. Nasiga na. Dayon atong pukayon. Dayon atong lutuon. Ano guna? Og mani akong ipakaon sa duha. Bahala ori ang isda at tsura. Tinaya-haya nila. Huwag ako aning lutuon para nila. Hindi siniwa pa daan. Parang mabusogin sila. Kini ang tibuok. Tibuok tsuna. Mauni atong lutuon sa duhatang sa sila ni. Siya rin di sila mabusogan ni. O, ilunod ta. Diha. Hasta sa kuha. Kining tsuna ha. Ato ni isipti. Kita mi mukhaon na ni. Haya-haya nila no. Bakala sila. Diha na. Dito balikon. Wala ka sari. Magdalita. Kayo ta. Mauna kinihigayon na nga.
Ako lang yun yung baligyan, yung mga manok ako kay kita sa kugong nga po na ato may kiadlaw. Hindi pa rin ali. Ikaw siya nagluto ko ng lugar niya siya nagluto. Lumaniman, nagkanubulik ko to. Sorry lagi manok. Kaya ako lang yung baligyan, kay gutom na kayo. Wala lang ko. Pamahaw po dito, panahaw po na rin. Ini ako na ulit ako. Sakit lasa sa mga manok ka mo. Pre! Uy, ano ko sana gali, ha? Ako sana sa kanila. Gawas niya, gawas. Ako lang, ayusin sa mukha. Ako lang yung hutog ako na akong manok. Kaya ako lang na ilayo baligya. Ayo, pre. Gawas sa diha ba? Kinako yung istorya ni mo. Istorya sang mapalpak na sa Di lagi na pala. Mamong tanay mo nga, mga pagpaniin mo nga, palpak, puro palpak. Paminaw sa 150% ani. Liwat siya kasi mong kumpare nga si Boy Palpak ba? Dili lagi, pre. Siya ka kasi ilino, liwat ko ato. Dali na kali ba gawas niya? Parihal mong tulon, Elio, Boy Palpak. Palpak mo. Gawas sa ba? Gawas sa diha, ila ko ipakita nimo. Oh, kan, may gutom na. Nasa may kapong gagay. Ayo, pre. Dito, Itong sinimo na dunggan na Kaya ba akong gutom, ha? Bantay di ka magbusog ron, ha? Bantay di ka magbusog ron. Saan ba sa istorya niya? Eh, pagsisa. Ako, ganihan pa kung alas ka tos kadlaw ng ambaks balay. Naniit ko kung sino to ni Petotong. Para makabawas Yeah. mo. Kuya, may istoryahin ni Di na ako na ko na paniin mo. Tanawa ko, tanawa. Amo ra ba ko si mo paniin ato may adlohan. Ako kung sakit kay igo pa buto. Ako lagi. Iyo ka, luganisa di luto. Ya adobo na itong gipa. Ikaw na diay na sakit ang lubot. Tanawa ko wow, napahan ko lubot. Medisina nimo kay ka may palpak kay kamdag. Kuan, puminaw sa. Si Bay Totong din mismo. Hindi ko ulis kung luyong nga nagpuhol ko kung bilubi. Wasi kibaw nga naniit ko niya. Like kumutuo na previous pa 200% pa na imo panidi kumutuo. Di ka mo to? Di ka mo to. Nakit picture na rin sa iyo to. Tanawa ko. Oh, picture oh. Sa diay picture na sige mo ra gikawat sa Facebook. Ay, sos, bebe. Okay. Bebe video. Oh, Oh. video. Tanawa na. Picture ni. Oh. Ha? Tanawa. Mau kaya usaw ni wa mo na play. Oh. Oh, ino ni. Mo ba ni? Tanawa. Ino ni. Tinaw lagi na kaon kita magdasa ka diro kawa o kawa. Nagkabigsa pa man kay sa gali. Ito na lagi yung doon. Nakasabi mo itong nagkuha to giwa to lahat. Magyan lang dunia pa natin para makahatag sa pasay ito sa pabuto ng iglo to. Pag mauna gini murag perfect na yung kasi Kasi mo namin paniin kita ba? na kung 150% ang dun eh. Patay. Bahala na ka doon. Higop ang sabaw niya unos tuna. Katunawa sa mga 5 kakilo. Ug gananon to na to. Busog ka mo ha. Masabaw pa. Ang imong Busog ka. Dukang to. Oh, Aso man eh. ang imong mga saan ako pre murag mabawi gani mo gud. Pagkaon ni Ay, tao. nagdadaw ka ba sa akin man eh. 150% na na ko ihatag imong tinuod. Kayo lang Wata ko. Pre.